Public Information na Malacanang is also coming up with its own proposed version sa Freedom of Information Bill. Now, side man kitang tanan na ang legislative branch is mo'y nagapanday sa balaod, dili ang Malacanang. But in due deferment nato sa Malacanang, anyway, ang presidente man ang magpirma ni ana, and also tungod kay naay veto powers ang presidente. So ato pa, kung magpanday mi og balaod, kunya among ipadala sa Malacanang, o dili pud uyon ang presidente, pwede niyang i-veto. So dili pud namo gusto na maubot sa maong punto na magpanday mig balaod, pag abot dito i-reject lang gihapon sa presidente. Syempre, although we are separate branches of government, kinihanlan do na pud mi coordination and cooperation. So karon with due respect and in deferment sa katong gisulti sa Malacanang na do na pud sila sarili nilang version sa or proposed version sa Freedom of Information Bill, nagulat mi sa mong version. Now lately, mga last month or was it 2 months ago, late January ba, nagpadala na uga kining version ng Malacanang. So, pag abot dito sa Committee on Public Information, syempre, among i-compare ang version sa House, ang version sa ubang mga miyembro sa House, and ang version sa Malacanang. So now, we are in the process of kining consolidating ang versions, no? So, in the process of consolidating, tapos gina-iron out na mo ang mga diferensya. And the Committee on Public Information is now ready, no, to report. Kaya ang process diya sa Kongreso, pag abot sa committee hearing, after diya sa committee, mag-hearing mi. After the committee hearing, i-adapt na sa committee and then i-vote sa committee. Kung ma-approve sa committee, mapadala na namo diha sa plenary. Mapadala na namo sa floor sa House of Representatives. So right now, ang aming status karon is that we are still sa committee deliberations. But because mag-break na ang Congress, at gusto namin na pagbalik namo sa May 7, pwede namo hisgutan ng Freedom of Information, under pressure karon ang Committee on Public Information na tapuson ang deliberations para makareport nami. So this last week of session, the Committee on Public Information should already have its last hearing date para diri sa Freedom of Information. Para makareport na ma-approve na, ma-adapt na sa committee, and ma-report na sa plenary. So, yun na yung status ngayon. Ato na yung mga nagingon nga aprobado na ta ang Freedom of Information. Yan to pang previous Congress. Apan, kung gisuportahan lang yun ta gini sa gingon nga gikan sa taas nga mga leader, tama ba ang maong gingon nga observation, Congressman? Medyo dili siya accurate, no, na observation. Because last Congress, the records will show, ang nahitabo is i-approve na unta na on third and final reading, ang bicameral, i-adapt na unta sa Kongreso ang bicameral version sa Freedom of Information. Apan ang nahitabo, on the very last day of Congress, wala naka-quorum. Wala sila nag-question sa quorum. So, mao na siya ang diferensya. Ang problema manggod, no business can be taken by the House of Representatives or even the Senate if there is no quorum. Sa ato pa, kung walay quorum, walay business. No business can be conducted. Ang nitabo sa last day of Congress, part of the business for the day was the approval sa bicameral conference committee version sa Freedom of Information. Apan pag-abot dito sa last day, during the hearing, during the plenary session, may nag-question sa quorum. So pag-question sa quorum, gi-ihap karon ang mga naa sa attendance or ang mga present dito. Pag ihap nila, wala man kaabot sa majority. So there was no quorum. And because there was no quorum, walay choice karon ang Congress kundili not to take any businesses for the day. And tungod niya na, wala ma-approve ang Freedom of Information. So, based on the record sa Congress, maugid na ang tinuod nga nahitabo. Ang problema kay after nahitabo, after to siya nahitabo, daghan ang mga nasuko, daghan ang nagreklamo, daghan ang unsa bariha. So, ang gipagawas ng istorya is
murag gisagasaan lang daw, gi-railroad lang daw, or gidula-dula lang daw, nya na mga promises made and promises broken, but this was really out of their hands tungod kay dili man nato madiktahan ang quorum kung naagi mga kongresista na mag-absent, walay mahimo ang liderato. So that is what happened. Niyentong usa pa lamang katuig ug tunga ang administrasyong Arroyo, Congressman, dunay mga pagsupak ang Malacañang sa FOI. Hangtod miabot ang higayon nga nibali sa ilang baruganan o may pagawa sa ilahang kaugalingong bersyon ang Malacañang. Di pa lang dugay. Gusto ba nimo magpadayag sa imong kaugalingong opinion nganong nagbali-bali ang palasyo sa isgutan ng FOI, sir? I think we have to be fair naman sa Malacañang, no? Atong panahon na nagadiskusyon na kami, nagkaroon ng mga committee hearings on the freedom of information. Wala man nagpapaling-paling ang Malacañang, no? They've always been supportive sa freedom of information. Kana lamang, siyempre, ginastudyuhan pa nila ang bill ug doon na po sila yung mga inputs na gustong iparating sa amin diha sa House. So, they mentioned lamang na they're coming up with their own version. No? So, moto siya. And in fact, in fairness, ang Freedom of Information Bill as it stands now, that will be approved by the Committee on Public Information, daghan ang mga addition, no? Daghan ang mga daghan ang dinagdag, no? Ang mga provisions na gi-appeal dito tungod pod sa version gikan sa Malacañang. So in other words, daghan pod ang mga inputs ang gisulod dito sa atong bag-ong Freedom of Information Bill ikumpara sa Freedom of Information Bill tung miaging Kongreso. So in fairness sa Malacañang, katong mga inputs pod na gihatag sa Malacañang para madugangan ang kining mga provisions sa Freedom of Information Bill was very important and very there were very good provisions and very good inputs. And maayo na lang pod na gihulat nato ang mga inputs gikan sa Malacañang because based on their inputs napaganda rin naman natin ang bill ngayon. So okay lang, no? Medyo na-delay lang gamay tungod kay naghulat lang ta sa version sa Malacañang. Pero human sa input sa Malacañang, nadugangan ang atong freedom of information, and then obviously we will be coming up with the freedom of information bill na acceptable po sa presidente, sa executive branch. Kay kining paghimo manggod sa balaod, dili ta pwede basta-basta maghimo sa balaod kung wala po tay konsultasyon sa mga mag-implement ini. And you have to remember, pag mapasara ang freedom of information bill, ang pinaka-maapektuhan yun dinhi is ang executive. Because obviously, syempre ang Congress, ang local government, ang judiciary maapektuhan, but the executive all the more. Because pagpasa sa Freedom of Information Bill, most of the information will be coming from the executive branch. Gikan sa Office of the President, up to the Office of the Vice President, up to all the departments, agencies, bureaus of government, under na sa latanan sa executive branch. So, syempre, ang concern sa Malacañang is pag magpagawas mo yung mapagawas na yung freedom of information, basig ma-burden me sa kining mga tanan mangayo og information, etc. etc. So, medyo maapektuhan ang among trabaho. Mao na ang concerns nila, no? Ang concerns nila regarding mga state secret, itong mga things about the defense, law enforcement, etc. etc. Dunay daghan ng mga concern. So, it was very important na girespeto nato ang opinion sa Malacañang and ang inputs gikan sa Malacañang. So, okay lang. Wala namang problema. At the very least, mapasa na siya sa committee and then ma-discuss na naman na siya sa plenary. Pero Tobert, usab tunga tong gingon nimo, pero Aquino administration ato dili Arroyo kay murag diskutan mo Arroyo to di ba? Diskutan mo Arroyo, Aquino. Okay, sorry. Okay, tama. Sorry. Aquino administration. Okay, mayo kay na hinumduman ako. At least sa una nato ipadayon ang imong mga pangutana, Bert. Duga mga pahinumdum. Kalamboan Dala Tanan. Maayong adlaw.
Nagkataas ang nanginihanglan sa beauty care training ug dinhi sa Barangay 6-A 32 ang milampos niini. Ang importante lamang na makasugod na muna may beauty care kit, mag-home service mo kay matod pa ni Sir Jess na eksperto, mas dako siguro ang kitaon ninyo kaysa sa inyong bana pinaagi lamang sa manicure pedicure. Pero gawa sa ana, daghan pa siguro pakapin ang gihatag ni Sir Jess, no? Na ay foot spa, na ay hair spa. Gigrab na ko na siya para dungag kaalaman sa ko or skills. Nakatunan na ako hindi lang pang babae, pang lalaki sab. Ako kay ko pasalamat kay Congressman Nograles kay dire sa among barangay gitagaan sad mi niya higayon nga kakaton mi og beauty care. Salamat Congressman Nograles. Kini ang inyong higala, Congressman Carlo Nograles, padayon sa pag-alagad kaninyo sa Tatak K. Kalamboan Dala Tanan. Balik tayo rin sa ito Kalamboan Dala Tanan. O siyempre, inyong gihapong alagad sa Aldichato kauban si Gilbert Pitoy Villases. O siyempre, Congressman Carlo Nograles, ang mga pangutana ni Gilbert Pitoy Villases. Bert? Daghang salamat, Sal. Okay. Sir, matud sa bersyon sa palasyo ni FOI, kinahanglan nga imang tala kuno sa internet ang tanang statement of assets, liabilities, and net worth, usal-en. Doon na kabay nakitang problema sa mga suggestions, or? Walang problema. Actually, maayo gani na. Kay para dili na ma-question in the future sama sa nitabog kang Chief Justice Corona, na karon ginapangutana o gina-question ang non-disclosure sa SALN. Imagine kung doon na kitay Freedom of Information Bill kaniadto and nakabutang diha sa provision sa Freedom of Information na kinihanlan ng SALN, di wala na unta tay problema regarding kay Chief Justice Corona. Kay siyempre mapugos ka magpagawas sa SALN nimo, kung na may questionable dito sa SALN, makall dahil ng attention nimo. And we would have avoided all of this impeachment process kung naauntay Freedom of Information Bill, dili na unta ma-question ang SALN ni Chief Justice Corona. So, mas maayo na siya. Congressman Carlo Nograles, di pa magidugay, gibutyag di mo nga oyon kang iyag-iyag ang imong bank accounts ngadto sa publiko. O siyempre, apel tong nagatrabaho sa gobyerno. Tama ba nga mga dungog, Congressman? Kini nagsuporta kami sa statement manggod ni Senator Cheese Escudero. Na matod pa niya, dugay na siya naga-file, pila na ka-kongreso, naga-file siya og kining proposed bill na ang tanang mga government officials and employees mag-execute og waiver sa ilang mga bank accounts. Waiver in terms na anyone or the ombudsman will be free to inspect kini mga bank accounts sa mga government officials. So by becoming automatic, if you're a government official or government employee, doon na kay waiver. The ombudsman is free to check up all my bank accounts under my name. So, mao na siya ang ginasulti na pwede nimong i-open access ang imong bank account sa the ombudsman. No? And same as sa SALN, no? Before magod, right now, what happens is, kung nakay SALN, gina-waive pod nimo ang you're waiving your right to hide your SALN or not disclose sa SALN, gina-waive nimo in favor of the ombudsman. So ana pod sa bank accounts, no? You're waiving ang right nimo not to disclose. In other words, i-disclose nimo ang tanan nimong bank accounts or all accounts under your name for that matter sa ombudsman for his or her scrutiny. Matod gihapon sa bersyon sa palasyo sa FOI, Congressman Carlo Nograles, nga ipublisar pod og appeal sa internet ang tanang kontrata sa kining upunto sa gobyerno. Unsa ba ang imong ipasabot ni Congressman Carlo Nograles, apil pud ba ka ang gingon natong kagamanang lokal sa mga sugyot ini kaso nga maprubahan? Una sa tanan, apil ang tanang ahensya sa gobyerno, whether national or local, whether constitutional body, constitutional commission na siya, everyone, no, tanan, executive, judicial, legislative, local government, all bureaus, all government departments, agencies, government-owned and controlled corporations, ang tanan, abre for scrutiny, gane, ginapapublish sa website, ang tanan nila mga government contracts, ang tanan mga budget, kung asa ni adto ang budget, asa padulong ang budget, asa gigasto ang budget, kinsa ang mga contractors nakadaog sa contract, kinsa nakadag bidding, all of this
open and transparent to anybody who wants to access it. In fact, ang nakabutang dito sa Freedom of Information, post sa website pag yun. So, not only can you see it in the website, if you want more details, you can go to the government agency and request for more details. And if na ang mga detalye, the government agency or instrumentality must enable any citizen to reproduce copy, photocopy, kining tanan. As long as it does not fall within the exceptions, national security, national defense, and all other exceptions na nagbutang diha sa balaod. So, even local government, pagdating sa mga government contracts, pagdating sa mga kung kinsa ang nagbid, kinsa ang award ng bidding, asa gigasto ang kwarta, etc., etc., tanan local governments, tanan national governments, open dapat ang tanan mga books of accounts nila. Maski sa pinaka-ubos, barangay, sa barangay, apel pala. I think, yes, automatically, no? Kasi sinabi, all local governments, and we know that part sa local government ang barangay. So, bisan ng barangay, kung doon ay mga constituents sa barangay, gusto mangutana, asa ni ato ang kwarta namo diya sa barangay, open dapat. And in fact, ang mga barangay should make it open to all, access sa tanan gusto mangutana, tanan gusto mag-access sa kanang mga data. Kung asa gigasto ni kapitan o asa gigasto sa mga kagawad kining tanang mga kwarta or ira na nadawat ninyo, kung kinsang sweldado dinhi, kung nakadawat ba gyud og sweldo kining mga tao, etc., etc., asa mga pirma nila, and all of that should be open to access sa tanan na gustong mag-access tanan. Pangandam ka na sa imo. So kung doon ay mga ghost employees diha, doon ay mga atik-atik diha na mga transaction, dapat open to scrutiny na siya. Nindot ka ba, Sal? At least may balaan sa mga katawhan kung asa padulong. Tama yun, Congressman. Okay, sa laing bahin na kauban, Sal, sir, dirhita sa mga kining mga hisgutanan nga diin may kalabutan ng gyapon sa mga butang lungsod nun, kauban, Sal. Kining Congressman, murag naglagot ka pagkadungog sa unang tubag sa mga otoridad, kalabot sa pagpusil sa usa ka reporter sa The Daily Tribune, no? Nga si Fernan Angeles dito sa Pasig City niadtong Marso 11. Unsay imong Well, basta naman may patayan na nangyayari, labi na kung journalista ang ginapusil. Ginapusil patay or bisan naka-survive or whatever, the fact na nagpusil o usa ka journalista, siyempre mag-react yun na, no? Obviously, dili nato gusto kini mga balita na daghan ng mga journalista ang ginapusil dinhi sa atong nasod, ba? Or ginaatake dinhi sa atong nasod. Importante na maproteksyonan nato ang atong mga journalists. So, pagkahitabo ato, nag-react lang ta. Okay. Sir, sa imong kabahin, gipahimangnuan ko no, nimo ang mga otoridad nga imong paimbestigahan no, ang kaso sa Kongreso nga sa pagpamusil kang Fernan Angeles kung wala isang putan ang nahimong wala isang putan kining investigasyon sa mga pulis nini. Mao ba gihapon ang imong baruganan kalabot sa maong kaso, sir? Pura sa tanan, kinahanglan man nato tagaan pud og tsansa ang kapulisan, di ba? So tagaan sa natog